pahina ng video ha. Ang mo viral. Video deh kuat deh. Birada. Oh guys, nag-utan mi dire. Sudanin na mo guys. Yan among kusinero si Manny. Mini Manny. Tang-tang lagi. Tang-tang. Kaning bata mo nagsilhig. Katong duha katiguang to ra naglingkod usa. Dia pala ika kuan. Karon katulong tiguang. Ay. Iwan mo sa tagabang. Anong press nga naman ba? Makita ko sa toothbrush ito. Na? Oo, dito sa ikuan sa motor ni Jason. Ako to, okay na to. Sa ibagis na git. Na, nahilo ko. Manang mo. Out, kay burn out man, kabaso na lang. Para sa katre.